na nasadas atong programa karon mga higala, maayong gabi. Salamat kay sa Ginoo. Atong title karon nag-ingon diri, Honor the King. We must learn to honor, to revere, respect, to treat with deference and submission, and perform relative duties to those who are in authority. A firm exhortation by the Apostle Peter, briefly mentioned in the last chapter, needs considerable attention, especially in our day and hour. Before isolating this scripture, let's examine it in the context of preceding statement. Dear friend, you are strangers in this earth. So, kita, stranger ta diri sa kalibutan, no? Stranger ta diri sa kalibutan. So, atong pamatud-an sa 1 Peter. Unsa ang atong pag-honor dito sa King? Sa 1 Peter 2:11. First Peter 2:11 atong basahon to 12. Ayun sa dere. Mga hinigugma, ang kalibutan dili ninyo tinuod nga puloy-anan. Mga dumuduong lang kamo dinhi. Busa nagapa kiluoy ako kaninyo nga biyaan ninyo ang daotan nga mga tinguha sa inyong lawas nga nagasupak sa inyong espiritu. Ipakita ninyo kanunay sa mga tao nga wala motuo sa Dios ang inyong maayo nga pagawi. Kay kun ingon sila nga nagahimo kamo og daotan, apan makita nila sa kaulahian nga maayo di ay ang inyong gihimo, daygo nila ang Dios sa adlaw sa iyang pag-anhi. No? Unsay giingon ni Pedro na dumuduong lang tanis kalibutan ang atong Pinoy-anan, dili ni atong Pinoy-anan kundi dumuduong rata dinhi, no? So gitawag siya ingon ba nga bisan tuod sa ilahang kuan ba, ato lang gyapon ipakita kanunay, no? Ato ipakita kanunay ang ato sa mga tao nga wala mo tuo sa Ginoo, no? Gitawag siya ingon ba nga atong ipakita kanila atong kinaiya ba, no? Atong kinaiya, no, pagawi. Kay kung nagaingon sila nga nagahimo kamo og daotan, apan makita nila sa kaulahian nga maayo di ay ang inyong gihimo, daygo nila ang Dios sa adlaw sa iyang pag-anhi, no? Salamat kay sa Ginoo. So agda sa matagusa nga unsay punto dira nga ang atong pagawi ang pang kinaiya, no? Kinaiya mao jud na siyang kinaiya ang pagawi. Unsa man imong pagawi karon, kinaiya nimo. Kinahanglan nga ipakita kanunay ang kinaiya sa Dios. Di ba? Naaman to ang 9 fruit of the Holy Spirit. Ato to i-apply. Kindness, gentleness, holiness, self-control, humble, peace, joy, patience, righteousness, no? Gitawag sa ingon ba nga ato nang i-apply aron ilang makita kinsa ang Dios ng atong naalagaran. Kay kung sila makakita sa to, buringan man na sila, no? So wala sila kagana-gana, pero nag-agda diri ang pulong sa Ginoo diri sa Peter. Ingon si Peter
Nga langyaw lang ta. Sige ngon diri mga hinigugma, ang kalibutan dili ninyo tinuod nga puloy-anan. Mga dumunoong lang kamo dinhi. Busa nagapakiloy ako kaninyo nga biyaan ninyo ang dautan nga mga tinguha sa inyong lawas. Dautan nga tinguha. Sa may dautan nga tinguha. Kana bitang mapaswabi na ang kalibutanon no wala na kay tinguha para sa Ginoo. So dapat gyud unsa gitawag siya iningon diri, honor the king. Dapat jud dili man ni siya dautan nga naa ka ana, pero kun imo nagpong gipaswabi sa imong lawas, sige lang kag self. So wala na sad na. Kita wa sig ingon nga tinguhaon nga kita dumuduong raman ta dinhi sa kalibutan. So bisag unsa pa atong naangkon dinhi sa kalibutan, no, take note, bisa pag unsay naangkon nato dinhi sa kalibutan na wala gyud tay, remember, wala gyud tay madala bisan sintabo, no, dili man dadautan nga naakadaghan ingon ana, pero kung sige gipanalanginan pud baya ka para makahatag ka sa uban. Pero nagwarning si Peter nga nagpakiloy siya, no, nagapakiloy ako kaninyo nga biyaan ninyo ang dautan nga mga tinguha sa inyong lawas nga nagasupak sa inyong espiritu. So ang tinguha sa espiritu nga mga lagad ka o Ginoo nga tinuod, pero ang tinguha sa lawas mga pagdayan-dayan sa kinabuhi, mga luho. So ingon ana, no, so bisan pag unsa ka dato nimo ning kalibutan na wa jud kay madala. So labag na sa tinguha sa espiritu. Kaya ang tinguha sa espiritu kay kita dinhi ning kalibutan na langyaw ra man ta. So atong paningaon ang mga espirituhanon nga bahin, kay mao ra nay dili masunog. Unsa may espirituhanon nga bahin? So mao kini ang pulong sa Ginoo, no, unsay ginasulat din na gitawag sa ingon nga o sige magsangyaw, sige mag ano pang Ginoo ba, pang Ginoo ba, honor, sa man day honor. So mas mapalabi na to ang espirituhanon nga bahin kaysa physical, kaysa tawhanon nga bahin. So mas mapalabi na to ang espirituhanon nga bahin, no, mas palabi na to ang espirituhanon nga bahin kaysa tawhanon. Ano kay wala magitay bisan sa pagkadato ni kalibutan na wala gyud maangkon, no, wala maangkon. So balance lang ba, balance. So biyaan ang pagkadautan, ano man ang tinguha. Ang tinguha sa lawas, sige lang self, sige lang ang kuni dato na kaistanan, dato na grabe, dato kaning kalibutan na apan diha sa Ginoo zero ka, wala gyapon na balance, no. Dapat mas mampalabi nimo ang Ginoo kaysa diha sa tinguha sa lawas, no, nga pag-inon pa dili man na siya kuan nga madato ka, okay naman na madato ka, kay pagbuot mo na sa Ginoo nga madato ka, pagbuot mo na sa Ginoo nga ingana ka, pagbuot man na sa Ginoo ang tanan na madato ka, magkuan ka, pagbuot na sa Ginoo ginapiyalan lang ka sa Dios ni ini kung kasaligan man jud ka sa mga butang Kristohanon. Ano? Address man ni sa mga Kristohanon. Address ni sa mga Kristohanon. So, may na nga katong mga tao din nga wala pa naluwas. Kita mo conquer nila. Di kay nana kayo pagkaon, nana ka o padato gihapon ka, ikaw Kristohanon ka. Gitawag sa iyon ba nga enough na nga nanay daghan kanimo, nanay daghan kanimong negosyo, nana kanimo ang tanan nya dayon naluwas pa jud ka. So ibahin nga to sa inana ba, no, basing malimtan na lang pod unya ang kanang sa Ginoo ba. So kitawag sa ingon nga mas ato gid palabihon, ato gid i-honor ang Ginoo sa atong kinabuhi.
ana no. So arita diri sa Ephesians 6 verse 5 to 8. Arita sa Efeso. Sige na ingon sa Efeso. Efeso 6 5 to 8. Verse 5 to 8. Mag-ingon siya. Kamo mga ulipon, tumanan ninyo ang inyong mga agalon dinhi sa yuta nga may pagtahod ug kahadlok. Pagtrabaho kamo nga kinasing-kasing ug pag-alagad kamo kanila sa mga si Kristo ang inyong gialagaran. So, ani no? Busa pagtrabaho kamo nga kinasing-kasing ingon nga mga ulipon ni Kristo nga nagabuhat sa kabubuton sa Dios. Dili nagapakita-kita lang aron malipay sila. Tumana ninyo ang inyong buluhaton sa maayong kabubuton. Ingon nga mga ulipon, isipan ninyo nga ang Ginoo mao ang inyong alagaran ug dili ang tao lamang. Hinamdumi ninyo nga ang Ginoo mao ang nagabalos sa matag usa sumala sa iyang gibuhat nga maayo ulipon man siya o dili. Kaya ta. Unsay giingon sa pulong si Ginoo? Mga ulipon tumanon ang agalon kaysa mga nagtumanta sa Ginoo. No? Bisan unsa daw pud sila ka na gitawisan sama nga si Kristo ang inyong gialagaran. Magtrabaho daw ta sa kinasing-kasing, dili daw pagbagolbol. Ano na? Na nagbuhat ta sa kabubuton sa Dios. Dili kay magpakita lang ta nga nagabuhat ta para malipay sila. Ano bang murag nang wala ang amo, dili mo buhat, niya na ang amo, mubuhat. So ingon ana no. So unsa kini tawo sa imong kinasing-kasing murag feel at home ba lang pud ba? Ana no. Daw bi ang kanang mga agalon nga ngilngig kayo og mga batasan, manubag ra pud na sila sa Ginoo. Kay painom pa nga ang suhol sa ulipon dili ba pod unya-unyaon na po'y mga amo pod nga kanang utangon ang ilang kuan na no. So mga amo sad dili sad na pwede inana nga nagtrabaho kanina niya utangon pa jud na inana no. So kinalan patas gid siya nya kini siya diri address ni siya sa mga ulipon. Hinumdumi ninyo nga ang Ginoo mao ang magabalos sa matag usa sumala sa iyang gibuhat nga maayo o ulipon man siya o dili. So mao na siya nga ang amo gani ulipon siya o dili. So ang amo gani nga buutan mo maayo no. Amo gani nga buutan. So ang Ginoo pud mobalos niya. Ulipon pud mga buutan. So ang Ginoo pud mobalos niya. So ana no. So unsa giingon? Sumala sa iyang gibuhat matag usa, magabalos ra ang Ginoo sa matag usa. So gitawag sa ingon ba nga sa atong mga kinabuhi nga ug dautan siya nga amo siya aw manubag pud siya sa Ginoo nya ug dautan sa nga ulipon manubag ra pud sa Ginoo. So ina napatas ra gyud no ang pagkuan sa Ginoo sa ato So ngana lang dili gud man lamang ba, dili man lamang no, dili man lamang. So arita 1 Peter okay, 1 Peter 2. Sige ingon na to 1 Peter 2 13-14. Tungod sa Ginoo pagpasakop kamo sa tanang tawo nga nangulo sa lungsod, mahimong sa hari nga mao ang may labaw nga gahom o sa mga gobernador nga mao ang iyang gihatagan sa gahom nga mosilot sa mga naghimo og maayo. Nga mosilot subon ako tungod sa Ginoo magpagpasakop kamo nga sa tanang
tao nga nagapangulo sa lungsod mahimong sa hari nga mao ang may labaw nga gahom, o sa mga gobernador nga mao ang iyang gihatagan sa gahom nga mosilot sa mga naghimo og daotan o mopasidungog sa mga naghimo og maayo. So ana siya, no? So gitawag siya ingon nga bisan dinhi sa kalibutan mutahod kita sa mayor, mutahod kita sa nagapangulo, no, sa lungsod, nagapangulo sa lungsod, nagapangulo sa barangay, nagapangulo sa gobernador, ang gobernador, no? Mutahod ta nila kay sila man ang gitagaan sa Ginoo katungod nga musilot sa nagbuhat og dili maayo o mo ganti pud sa nagbuhat og maayo. Ana, no? Sama pud kang kita ni tahod sa Ginoo. Kay kining balaod dinhi sa kalibutan, pagbot na sa Ginoo nga tukuro na naalay nagdumala. Ano, no, parang hapsay ta, hapsay, linaw, ana, no? So sunod arta sa 2 Thessalonians 2 Thessalonians 2 verse 4 naingon sa diri, batukan niya ang tanan nga giila o gisimba sa mga tao, ingon nga Dios, ug ipaila niya ang iyang kaugalingon nga siya ang labaw sa tanan. Mulingkod siya sa sulod sa templo sa Dios ug moingon nga siya. Tesalonika. Okay. So para ato masabtan na yun dire. Peter warned us because he know insubordination actually furthers the cause of Antichrist or anti-Christian spirits, for this force opposes and exalts himself above all that is called, itaw siya ingon nga siya magpakadiyos, no? Diri sa maabot sa panahon ba nga naay mo barog, no? Naay mo barog nga siya ang Ginoo daw. Dahil sa 2 Thessalonians 2:4 niyon siya dere, batukan niya ang tanan nga giila o gisimba sa mga tao, ingon nga Dios, ug ipaila niya ang iyang kaugalingon nga siya ang labaw sa tanan. Mulingkod siya sa sulod sa templo sa Dios, umingon nga siya ang Dios. Dili ba gisulatan ko na man kamo niini kaniadto sa diha pa ako uban kaninyo, og nasayod usab kamo kun unsa ang nakapugong kaniya karon sa pagtungha, apan moabot gayud siya kon panahon na niya. Tinuod nga karon may mga nagasupak na sa Dios, apan kun unsa gayud ang buhaton ni atong taong dautan, wala pa kini masayri. Karon kun unsa man ugaling ang iyang buhaton, dili pa kini mahitabo hangtod dili pa makuha ang nakapugong sa iyang pag-anhi. Apan kun makuha na kini, magpakita na siya. Apan sa pag-abot ni Ginoong Hesus, naglagon siya kining taong dautan. Puuhon niya kini. Puuhon niya kini. Pinagi lang sa iyang huyop. Arita. Kung mapakita na kining taong dautan, gamito niya ang gahom ni Satanas ug maghimo siya sa tanang matang sa mga milagro o mga buhat nga kahibulungan nga murag gikan sa Dios, ug gamito niya ang uban pa nga pamaagi aron malimbungan ang mga nangawala. Mao kini ang ilang dangatan tungod kay dili sila mahigugma sa kamatuoran nga maunta ang makaluwas kanila. Okay, so maabot yun ang panahon, no? So sa pagkakaroon adunay nagpugong, dili pa gid siya mo
ang daotan dili pagi siya molingkod dito sa gitawag sa giingon nga templo sa Dios. So naapay nagpugong karon, no, na dili pa gina matungha. So kita mga gitawag sa giingon Kristohanon, pwede pa i-triple time, pwede pa i-quadrupla ang sa tawag ana. So iwang basta gitawag sa giingon ba nga unsa man ang ato ang dangatan nining kalibutan na warning man ni. So moabot ang Antichrist na naghisgot man ni the honor king. So walay lain natong i-honor ang Ginoo, mao si Jesucristo, no? Pero sa dili pa moabot si Jesucristo, kining Antichrist, kaning maingon siya ba ang husto sa tanan ba? Mulingkod siya dito sa templo. Siya ang moingon nga siya daw ang Ginoo. So kita sad nga nakabalo ni ana kay ang pagbalik sa Ginoo di man siya ingon nga mudritso din siya lingkod dito sa gitawag sa ingon ba nga pag-warning lang na sa to kay inigbalik sa Ginoo makita mo na sa tanan di sa kalangitan, no, makita mo na sa tanan ibalik niya. Pero ang katong wala ba nagbasa sa Biblia kinahanglan mubasa gyud ka kay mao ni siya ang giya nga kita sa atong kinabuhi nga ato jud i-honor ang Ginoo nga gitawag sa ingon ba sa atong mga kinabuhi nga warning ni nato nga maabot ang panahon nga moingon bitaw ang taong daotan nga siya ang Dios, mulingkod siya sa templo dito, no, mulingkod siya sa templo dito sa Jerusalem, no, ato siya ting lingkod dito pero kita nakabalo sa pulong sa Ginoo dita mo tuon niya. So mo na gitawag sa panahon na sa gitawag sa inyo magsugod na og great tribulation na warning nga ang pag-abot sa Ginoo, warning sa tanan ha, ang pag-abot sa Dios ana sa kawanangan, no, ang pag-abot sa Ginoo sa iyang pagpakita ba, sa iyang pagpakita, sa ikadawang pagpakita ana na to makita, no, sa kalangitan. Dili pa siya mo lingkod dito sa dito sa kanang gitawag sa ingon na templo sa Dios. Warning kay siya maingon man siya kagalingon ako ang Ginoo, siya may mo angkon ba. So kita nakabasa sa pulong sa Ginoo dili ta mo tuo. Warning, dili kita mo tuo ni ana, no, kay ang pagbalik sa pagpakita ikadong pagpakita sa Ginoo ana sa panganod makita sa tanan, no, makita sa tanan gito siyang dili na malilo, no, muna nga sa atong kinabuhi nga magamping kita yun ato yun i-honor ang Ginoo, mapalabigid na to kay nga naman ang tanang mga hinaguan wala na gid na, dili gid na ang tanang hinaguan wala. Mas bali pang imong i-3/4 balig mo lang usa ka kilo, no, bali pang imo lang i-3/4 nimo ang imong i-3/4 nimo ang imong pag-alagad sa Ginoo nya 1/4 lang sa kalibutan. Kay abalo mo kita nini, wala mo kita madala para lang nako gitawa si ingon ba nga nga i-sample ba sa Ginoo ang mga langgam, wala gani nagkalinyas, wala sila dapa, pagkaon sila sa Ginoo, no? Ikaw karon nga Kristohanon ka gidato ka sa Ginoo kay para makatabang ka sa uban. So ana na lang no, so at least man malipayon ta nang alagad og Ginoo. So mo na siya, salamat kay sa Ginoo nga gidato ka sa Ginoo kay gitistingan ka sa Dios kung matinabangon ba ka sa uban. So ana no, so dere Peter continued, love the brotherhood, fear God, honor the king. 1 Peter 2:17. 1 Peter 2:17 ato ning tan-awon. So dere nasa 17. Tahuran ninyo ang tanang mga tao o higugmaan ninyo ang inyong mga igsuon kang Kristo. Pag kinabuhi kamo nga may kahadlok sa Dios ug tahuran ninyo ang hari.
No? Wala ing hari. Ginoo. Sige kung dire, kuman, tahuran ninyo ang tanang mga tao o higugmaan niyo ang inyong mga igsuon kang Kristo. Pag kinabuhi kamo nga may kahadlok sa Dios, tahuran ninyo ang hari. So anita, ako agapon balikon ha. Tahuron ang tanang mga tao ug higugmaan ninyo ang inyong mga igsuon kang Kristo. So mga igsuon diya kang Kristo, gitugon lagi di ta. Pero unsaon man lagi paghigugma? Anino? Unsaon man lagi nimo paghigugma sa imong igsuon? Kung ang imong hunahuna ba kanunay nahugawan sa dautan, nga madudahon man lagi ka. Unsaon nimo paghigugma? No, warning nimo niya kanang maghuna-huna bitaw sige lang duda. Murag ba kan na-demonize na bang huna-huna ba? Unsaon nimo paghigugma sa imong igsuon sa kang Kristo? Igsuon diya sa kang Kristo. Unsaon nimo paghigugma? Daw be i-change ang imong huna-huna. Ay pag huna-huna dautan sa imong igsuon sa pagtuo. Warning ka. Ayaw pag huna-huna dautan. Warning jud ka. Kung nag-ingon diri higugma balik ko na ko pag-istorya. Tawaran ninyo ang tanang mga tao o higugmaan ninyo ang inyong mga igsuon kang Kristo. May igsuon man ka ta. So dili ta magduda. Kay wala jud ka nahigugma ni ana. Take note ha, warning ha. Wala jud ka nahigugma ni ana. Kuidaw. Kung ikaw usa ka nangalagad og Ginoo, unya nagduda-duda ka. So, diyan bang nahugawan ba na demonize imong utok ba? Kung sa gito crown sa Ginoo no, gitus giana man gito maayo, gitusok jud og maayo crown of thorns. Dapat ang imong thoughts ba dili dautan. Kung sige ingon sa pulong sa Ginoo ipabag-o kanunay imong hunahuna. No, kay kanang hunahuna duwa-duwaan sa yawa. Naada gani bato ang yawa sa hunahuna nga. Oops, kanang tawhana kanang kun ala uy, kun inaana ka ba? Madudahon ka. Wala gi ka nahigugma sa imong igsuon anas pagtuo. Warning gud ka. Ipalimpyo kanunay, dapat negative na siya ba nga kuan niya, then positibo mga butang. Unsaon nimo pagtubo di sa kuan sa Ginoo? Unsaon nimo pagconquer sa mga tawag inana ka? No, unsaon nimo pagconquer kung inana ka? Potential gid na siya. Huna-huna ang potential na siya. Ayaw sige duda-duda. Kay kini mga butangas kalibutan dili nimo madala. Na wala ka kabalo na mao nay maimpernuhan nimo sige kang duda. Warning. Hello. Bisag kinsa pa ka. Kung nagtuo ka nga sa Jesus Christ, nya ang tugon sa Ginoo dia higugma ang inyong mga igsuon kang Kristo. Ato mga kaigsuonan kanid ang pagduda di ay dili lagi wala lagi ka nahigugma ni ana kung nagduda ka. Warning nga basin maurang na maimpernuhan nimo. Sa ingon dira potential ang butang sa utok kanunay kanang tawanan na potential na sa Ginoo. Mo na iyon na unsaon nimo kag pagkangker. Kung ikaw madudahon ka, dili jud ka makakangker. No? Dili jud ka makakangker. Warning. Ayaw pagtugot. Ay pagtugot, duaan sa yawa imong utok. Kay kaantino din higugma no. Wala jud kay pagduda bisin gamay. Munay tinuod na higugma. Pero kan magduda ka perme. Dili man potential imong pagtan-aw niya. Kinala potential. Amen. Usba na. May panahon pas pag-usap. Wala na wadaan na. Masa kong Ginoo niya ana. 1 Peter 6. So maano siya no. He not only exhorted us to submit, but also to honor authorities. The Greek word for honor is timao, which means to honor, to have in honor, to revere,
revere, to venerate. It is the name, it is the same word Jesus used when he said, I honor my Father. Jesus used when he said, I honor my Father. John 8:49. John 8. Aray ka sa John 8. John 8:49. Mingon si Jesus, walay daotang espiritu nga misulod kanako. Ginapasidunggan ko lang ang akong amahan. Apan ginapakaulawan ninyo ako. Unsa gani? Mingon si Jesus, walay daotang espiritu nga misulod kanako. So, anak kanitas Ginoo, walay daotang espiritu nga mosulod. Ha, magatik-atik. Nahigugma ko nung hay ka, ikaw man nagduda ka. No? Ginapasidunggan ko lang ang akong amahan. Apan ginapakaulawan ninyo ako. So, lisod kayo na. No? Mag-angkon-angkon ka nga. Nahigugma ka sa inyong isuon niya. Duda ka. Wala na. Amping. Walay dautan nga may sulod. Si Kristo na, si Jesus Christ nag-ingon ana, pulong na sa Ginoo si Jesus Christ na walay dautan may sulod. So kita magkinabuhi sama ni Kristo. Ana no. Ingon sa dere. Nag-ingon siya. Alita sa Act 23. Sa Act 23 verse 5, naingon siya, bitubag si Pablo, mga kaigsuonan, wala ako mahibalo nga siya di ay ang Pangulong Pari, tungod kay nagaingon ang kasulatan nga dili kita magsulti ug daotan batok sa nagadumala kanato. So nag-ingon si Pablo, kay ano man gud sa istorya si Pablo kay dito sa korte, no? Yadayon nitubag ra siya sa iyang gisulti pero gitampar siya ba. Sige yun diri. Ingon siya. Umiingon si Pablo kanya, sagpaon ka usab sa Dios. Ikaw nga tigpakaron ingnon, nagalingkod ka diha aron hukman ako sumala sa kasuguan apan gilapas mo ang kasuguan sa imong pagsugo nga sagpaon ako. Mingon ang mga tao nga nagtindog. So gisagpa si Pablo, no? Duol kang Pablo. Ginsulto mo ang Pangulong Pari sa Dios. Nitubag si Pablo, mga kaigsuonan, wala ako may balo nga siya di ang Pangulong Pari. Tungod kay nagaingon ang kasulatan nga dili kita magsulti ug daotan batok sa nagadumala kanato. So ani lang di ay no. Warning nga. Ang kini di ay naglingkod, kaning mga tao bitaw naglingkod bitaw sa panggobernuhan, balaod gid ay na sa Ginoo nga dili gud ta mosulti og daotan batok nila. Hello, kung dili man lang ka kauyon sa iyang administrasyon, gitawag siya nga ato siya lang tahoron, no? Kay mao na siya ang balaod nga mo na isulti ni Pablo ha. Wala man siya kay balo nga usa dito sa kakuan niya, gitubag ni Pablo ba, nagisagpa siya, wala ba siya kay balo. So ang balaod dili gid ta mosulti og daotan kana bitang
Nagkinalam sa pagtahod ba kanang na naglingkod diha, no? Kanang na naglingkod dira, kanang mga gipadaog ba, kanang gisulayan po sila sa Ginoo ba, kung kay balaw sila lumala inana, no? So angay silang tahoron nasa kanang mga politiko kanang naadira sa naay mga ranggo ba, na dili day ta mo batok sulti nilang dautan, dili day ta mo sulti sa ilang dautan, no? Angay sad silang tahoron. So kita mga kanakan sa Dios, wala tay katungod nga musulti o dautan batok nila nga wala man ko kakuan anang daghang kang istorya, so keep quiet na lang, wala tay katungod nga musulti dautan batok nila, no? Salamat kay sa Ginoo na nga keep quiet na lang, di na lang ta magsulti og dautan batok nila, prayer na lang ta. The fear of the Lord breeds honor. A lack of the spirit of the fear of the Lord is evident when we do not revere authority. Remember Isaiah's description of Jesus. The Spirit of the Lord shall rest upon him, the Spirit of wisdom and understanding, the Spirit of counsel and might, the Spirit of knowledge and of the fear of the Lord. His delight is in the fear of the Lord, and he shall not judge by the sight of his eyes, nor decide by the hearing of his ears. Emphasis ari sa Isaiah para atong masabtan. Isaiah 11. Siya nasa Isaiah 11. To 3. Ang Espiritu sa Ginoo magagahom kaniya, magahatag kaniya kaalam, pagsabot, abilidad sa pagplano, gahom kay balo o pagtahod sa Ginoo. Ug kalipay niya ang pagtahod sa Ginoo, dili siya mukom, pinasikad lang sa iyang makita o madungog. Gitawag sa ingon ba ang malinawng gingharian, no? Gitawag sa ingon nga address ni David. Ang harianon ng mga kaliwat ni David na hisama sa kahoy nga gipukan apan miingon ang manalingsing ang tuod sa kahoy nga gipukan moabot usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa kaliwat ni David. Pasabot ni si King Solomon. Ang Espiritu sa Ginoo magagahom kaniya, maghatag kaniya kaalam, pagsabot, abilidad sa pagplano, gahom kay balo ug pagtahod sa Ginoo. Ug kalipay niya ang pagtahod sa Ginoo, dili siya hukom, pinasikad lang sa iyang makita o madungog. Hatagan niya og makatarunganong paghukom ang mga kabus, ug hatagan niya kaangayan ang mga biktima sa pagpahimulos sa iyang pagdumala. Silutan niya ang kalibutan o mga matay ang mga taong dautan. So anaa kanunay kaniya ang pagkamatarong o pagkamasaligan sama sa bakos nga iyang giwagkos. So sa kaliwat ni David ngari sa gitawag singon nga si Jesus Christ diha to gikuha sa linya ni David, kag GC David o ngari kang gitawag sa ingon kang Jesus Christ. Gitawag siya ingon nga ang paghukom daw sa Ginoo malinaw ang gingharian. Nga gitawag sa ingon ba nga may kalinaw niya sa iyang paghari. Magpuyo ang mga lubo uban sa mga nating karnero, muhigda ang mga leopardo uban sa mga nating kanding, maguban og kaon ang nati sa baka ug ang anak sa leon. Nga dili na mag-away-away ba, no? Dili na binigni ay usa kagagmayng bata ang moatiman kanila. So mao na ni ang gingharian sa Dios, no?
ang malinawong gangharian. So gitawag singon nga ang kaliwat sa Ginoo diri sa linya ni David, no? Ang kato si King Solomon, no? Ang sunod sa kang Hari David si King Solomon, o gitawag si ingon ba nga sa linya ni David nitong haang King of Kings. So mao na ni siya gitawag singon, the Spirit of the Lord shall rest upon him, the Spirit of wisdom and understanding, no? Gitawag si ingon ba nga mao ni siya ang gitawag si ingon nga mutungha si Kristo, mutungha ang Kristo dinhi dapita sa kaliwatan ni David, no? Sa kaliwat ni David. So mo na siya. Jesus' delight is in the fear of the Lord. It enable him not to judge by natural sight or hearing. That Rajo has shown by his fruit. He was not acquainted with the fear of the Lord as it pertained to delegated authorities, because the governor's behavior had not been honorable. The Rajo host judged him by hearing of the ear and the sight of the eyes, and by these standards the Rajo host could be considered accurate. However, if he had seen through the eyes of the fear of the Lord, na dili ang Dios, no? Yun siya sa size. May kalinaw niya sa iyang paghari. So mupuyo ang lobo, mupuyo ang nating karnero, muhigda ang mga leopardo, apan ang uban sa mga nating kanding maguban og kaon ang nati sa baka ug ang anak sa leon, ug usa ka gagmayng bata ang moatiman kanila. Maguban og kaon ang baka ug ang asno, ang uso ug ang ilang mga anak maguban sa pagpangahigda. Ang leon mosabsab og dagami sama sa baka. Bisan pag magdula ang batang masuso do sa bangag nga gipuy-an sa bitin nga mamala ug isulod sa gagmayng batang yang kamot sa bangag sa bitin, dili sila maunsa. Wala nay magpasakit o mangdaot sa sayon sa akong balaang bukid, kay ang mga tawo sa kalibutan mapuno sa kahibalo mahitungod sa Ginoo. Maingon nga ang dagat na puno sa tubig. So yung no, nga ito ba nanay kalinaw ba, no? Nanay kalinaw, dili na ingon nga kay puno naman sa kahibalo ang mga katawan sa Dios, no? So dili na magpinahit-tahit bisan ang mga hayop. Ana siya, no? Kay nga naman malinawong gingharian nga naghari mao si Kristo. Amen. So arta sa Mateo 14. Excuse me. Hallelujah. So mao na siya, no, arita sa Mateo 14:4. Tayo ingon diri sa Mateo 14:4. Naingon sa diri, kaniadto gipadakop ni Herodes si Juan tungod kay giingnan niya siya niini, supak sa kasiguan ng imong pagpakigpuyo uban kang Herodias, kay si Herodias asawa man ni Felipe nga igsuon ni Herodes.
Tungod sa pagdumot ni Herodias kang Juan, gipadakop siya ni Herodes o gipapreso. Ipapatay unta ni Herodes si Juan apan hadlok siya sa mga Hudyo tungod kay giila nila si Juan nga propeta. Pag-abot sa adlaw natawhan ni Herodes, misangyaw ang dalaga nga anak ni Herodias alang sa mga bisita nga nanambong dito og nalipay kaayo si Herodes. Busa miingon siya, sige, pangayo ka na kung bisan unsa, ug ipanumpa ko nga ihatag ko gayud kanimo sa sugyot sa iyang inahan. Mingon ang dalaga, ihatag karon kanako ang ulo ni Juan nga tigbautismo nga nakabutang sa bandihado. So, kani si Juan nga bautista, mauni ang nagbautismo sa Ginoo. Si Juan Bautista, propeta. Pero unsa man ang iyang kamatayon? Nakatali na ang iyang kamatayon. Nangalagad ba ni siya sa Ginoo? Pero sa dayag nga gisulti anihang kamatuoran ha, sa dayag nga gibadlong ang pulong mo sa Ginoo, badlong pagmatuto, pagtudlo sa pagkamatarong, no? Gibadlong siya ni Juan. Ayaw pangasawa si Herodias kay asawa siya si imong igsoon daw be, nasuko man si Herodias, nagdumot man. Di gisulti nga to kang Herodes, ag gipapreso ni Herodes si Juan Bautista. Gipapatay man gani unta to, pero gipapreso na lang kaya hadlok man siya kay propeta man, daghan man kain kuan siya. So niabot ang panahon nga birthday ni Herodes. Sa ato ba mabasa ba, wala gitay mabasa no nga si Jesus Christ nagpalansang na lang to siya sa krus. Wala gitay nabasa no nga nag-birthday si Jesus. Atong mabasa diri si Herodes nag-birthday. Hello. Pag birthday niya, nisayaw ang anak ni Herodias, ang anak ni Felipe, dito sa ilahang atubangan niingon, sige nalipay ko na. Pangayo bisan unsa akong ihatag kanimo bisan pagkatunga sa akong gingharian. Giingat to sa dalaga ang inahan, ingon unsa may akong pangayoon. Yan ingon dayon si Herodias. Ingna si Herodes nga pangayoon niya ang ulo ni Juan nga isuod sa bandihado. Hallelujah. So atong maaninaw, kung musulti ka sa kamatuoran, daghan gyud masuko nimo. Ang kadibang magsulti ta sa kamatuoran ba, mo nang pulong sa Ginoo, daghan jud masuko nimo. Hello. Ikaw nakabati ka karon, masuko ba pud ka? Nagitudluan ka sa pulong sa Dios? Isip-isip naman dyan. May panahon pang magbago. Ikaw pakiistorya sa Ginoo. Ikaw ang magdesisyon. Basaha ang pulong sa Dios. Cry out sa Ginoo. First King. Arita sa First King. Primerong Hari 18:27. Sa dihang udto na, gibiay-biay sila ni Elias nga nagaingon, sige, kusgi pa ninyog sulti o ninyog singgit kay Dios man kaha siya, tingali na malandong siya o gapahulay o may giadtuan o nakatulog o kinahanglan nga ukawon. So ari na sadta sa si Elijah ba, ay kaingon man to siya no nga siya na lang usa
mao man tong niingon ang anghel nga bangon kaon karon mabaskog ka kay layo pa kay kag panaw mo to nga sa ikaduhang higayon ning kaon siya. So mao na ni higayon na napakita siya no unya dayon giganto niya ug giingnan niya ang mga tong mini nga mga propeta ba, sige pagkuha mo dito og kuan baka unya din atong ihala dito kung kinsa to ang kaunon sa kayo ihalad mo dito sa Ginoo kinsa to ang kaunon sa kayo mo to'y tinuod nga Dios. Okay, so mo to no niingon siya dire arita sa maghuhukom atong basahon ang maghuhukom niingon siya dire parang atong masabtan maghuhukom 9 verse 10. So niingon siya din busa mingon sila sa kaheng hegera ikaw na lang ang maghari kanamo apan mitubag ang hegera mas pilion ko pa ba ang paghari kaninyo kaysa paghatag og lamian o tamis nga bunga dili gayud no nga si Abimelech ba mao ni siya ug the Spirit of God was upon Elijah to speak in the manner in which he had did for us to flippantly mock in a form of leadership. So muna niingon na yung si naano diri sa First King si Elijah niingon nga sige paghalad mo muna siya ay aron atong tan-awon kung kinsa to ang paghalad ug tilapon sa kayo sumuto tinuod nga Dios. So muna yung sige paghalad mo o kamoy o naghalad so naghalad siya katong mga propeta ni Baal no so nag-ingon siya din milabay na ang kaudtuhon ug padayon gihapon sila nanawag sa ilang Dios hangtod sa panahon sa paghalad sa panggabii kahalad. Apan wala gayoy mitubag kanila. Mingon si Elijah sa tanang tao, duol kamo kanako. So wala gipakita gyud nga dili tinuod nga Dios ilang gialagaran. No? Dili tinuod nga Dios ilang gialagaran kay naghalad naman sa ligdo baka nya gikuan. Wala man jud kayo nga gikan sa langit ning tupa sa ilang halad sa mga false prophet, no? Dili tinuod ba? Sumingon si Elijah sa tanang tao, duol kamo kanako ug miduol ang mga tao kaniya. Unya giayo niya ang halaran sa Ginoo nga nagkuha siya og 12 ka bato nga nagrepresentar sa 12 ka tribo sa mga anak ni Jacob. Ang tao nga ginganlan sa Ginoo ug Israel. Gihimo niya ang mga tao gihimo niya ang mga bato nga halaran alang sa Ginoo ug gikanalan niya ang palibot sa halaran. Ang kanal nga iyang gihimo mahimong butangan og 3 ka galon nga binhi. Giayo niya pagplastar ang sugnod sa halaran ug hiniwa-hiwa ang baka ug gipatong kini sa sugnod. Unya mingon siya sa mga tao, bubuin ninyo og upat ka banga nga tubig ang halaran, ang tubig ang halad ug sugnod. So gibutangan ang halad katong baka gibutangan og tubig ug sugnod, astan sugnod gibasa. Human nila kini mahimo. Maingon si Elijah, bubuin ninyo pag-usap pagkahuman nila og bubo. Maingon pa gayod si Elijah, bubui pa gayod ninyo sa ikatulong nga higayon. Gituman nila ang giingon ni Elijah ug
Nagpanaw ang tubig libot sa halaran ug napuno usab ang kanal. Sa pag-abot sa oras sa paghalad sa pagkagabi nga halad, miduol si Prophet Elijah sa halaran ug nagampo niingon siya, Ginoo, Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, pamatud-i karong adlaw nga ikaw ang Dios sa Israel ug ako imong alagad. So mo nang pag-ampo ni Elijah, no? Ug gihimo ko kining tanan sumala sa imong sugo. Tubaga ako, Ginoo, aron mahibaluan nining mga tawo nga ikaw Ginoo ang Dios ug ginapabalik mo sila kanimo. So mo to yang pag-ampo, miabot dayon ang kalayo gikan sa Ginoo o gisunog niini ang halad ug sugnod ang mga bato ug ang abog ug naugah ang kanal. Sa dihang nakita kini sa tanang tao, nang hapa sila ug miingon, ang Ginoo mao ang Dios, ang Ginoo mao ang Dios. So mao na, no? So nang hapa sila, dakpa ninyo ang mga propeta ni Baal. So ani di ay si Baal di lang Ginoo, pero pagkita nila pag-ampo ni Elijah direct to God, nagitubag dahil si Elijah sa Ginoo, no? Naabo, dakpa ninyo ang mga propeta ni Baal, kinahanglan walay makaikyas kanila. Gidakop sa mga tao nga mga propeta ni Baal o gidala sila ni Elijah sa lugot sa Kishon o gipamatay. Mingon si Elijah kang Ahab, lakaw kaon ug inom kay naayo umabot na kusog nga ulan. So mo ni sa kagamhanan Ginoo ang Ginoo jud, no? Kasi di kagamhanan ng Ginoo. So mo ni ang Ginoo nga atong gialagaran. Walay sinugdan, walay na siya ang sinugdanan ug siya ang katapusan. Ang gitawag sa ingon ba? Siya ang walay sinugdanan, siya pud ang walay katapusan, no? Hallelujah. Hallelujah. Shikaraba handaya raba sikaraba handaya raba sikaraba. Areba handaya raba sikaraba. So ing ana, no? Kagamhanan ang Ginoo nga atong gialagaran. So arita sa 1 Peter 2:10. Arita sa 1 Peter 2:10. Nga unsa gid kagamhanan ang Ginoo nga atong Dios nga gialagaran. Tag-iya sa siya sa universo, tag-iya sa tanang butang. 2 Peter 2:10. Niingon siya diri, ilabi na kayo ni adtong mga tao nga dili magpasakop kaniya ug nagsunod lang sa ilang mahugaw nga mga tinguha. Kining mini nga mga magtutudlo nga akong gihisgutan, mga mapahangas nga hason ug mapahistason ug wala sila'y kahadlok nga motamay sa gamhanan nga mga binuhat. Bisan gani ang mga anghel nga mas kusgan ug mas gamhanan pa kanila. Nining mga mini nga magtutudlo wala magtamay sa gamhanan nga mga binuhat sa dihang ilang isulti ang gipakanaog nga hukom sa Dios alang kanila, apan kini mga tawhana nagtamay sa mga butang nga wala gani nila masamti. Sama sila sa mga mananak nga walay pagkuna-una kun unsay ilang ginabuhat o walay lain nga dangatan kun nila dakpon og patyon. Naglagon gayud kini mga tawhana. Unsa ganito? No? Mini daw nga magtutudlo sa ato panagi panahon nila. Okay, so ingon diri ba mga mini nga mga magtutudlo, apan kani adto may mini usab nga mga propeta diya sa katawhan sa Israel. Sama usab niini ang mahitabo kaninyo. May mini nga mga magtutudlo nga motungha diha kaninyo
magdala sila sa pagtulunan nga mo ay makaguba sa inyong pagtuo sa Dios. Isalikoy gani nila ang Ginoo nga nagtubos kanila. Busa sa madali silutan sila sa Dios. Daghan ang musunod sa ilang makauulaw nga binuhatan. Sa gani, daghang musunod nga makaulaw nga binuhatan. Ug tamayon sa mga tao ang kamatuoran nga atong ginasunod tungod kanila. Kining mini nga mga magtutudlo, maghimo og mga tinumo-tumo nga sugilanon aron panapian kamo nila. Wala sila masayod nga dugay na sila nga hinukman sa Dios ug hapit na silang malaglag. Wala gani kaloy sa Dios ang mga anghel nga nagpakasala kanadto. Gipreso hinoon sila sa lahom ug mangiog nga bungaw ug atoa sila dito hangtod sa adlaw sa paghukom. Wala gani niya kaloy ang mga tawo kaniadto nga dili Dios nun. Gipalunupan hinoon niya ang kalibutan ug nangamatay silang tanan. Apan giluwas niya si Noe nga nagsangyaw sa pagkamatarong ug ang pito niya kauban. Agi silot gisunog sa Dios ang mga syudad sa Sodoma ug Gomora aron ipakita kung unsa ang mahitabo sa mga tawo nga dili Dios nun. Halo. Gipakita ng daan sa Dios sa Sodoma ug Gomora. Unsa man na sa Sodoma ug Gomora? Silot to dito sa Sodoma ug Gomora. Dito sila sa Sodoma. Tungod sa pagkadautan sa mga katawhan, gisusi sa Dios. Pagsusi sa Dios kanto, nakita sa Dios kadautan. No? Mo nang nihangyo si Lot. Unay 50. Ingon ang Ginoo dili na ko silutan. Naay 45, dili na silutan. Naay 30, dili ni silutan. Naay 20, dili ni silutan. Naay 10, dili ni silutan. Unsa man tong matawhana? Diba? Pag ngadto sa mga anghel, makighilawas sila. Naghiusa sila. Kay makighilawas sila. Mga lalaki, mga batanon, mga bata, mga tigulang naa dito kay makighilawas sila. No, gigumpaan nilang putahan ni Lot. Gibutaan sila sa mga anghel. Wala na sila kakita sa putahan. Unsa may gi-instruct pod sa kang Lot pagdali. Gawas mo din no, gawas mo din kay silutan sa Diyos sining napita. Kuyawa nga naman ang mga lalaki maghihilawas sa mga lalaki. Di sa tao pa mga bayot. Hello, wala lagi ng mga bayot, wala gin magbuhat ang Ginoo ng bayot ug kaning tomboy magpakalalaki ba bisin babae ra gid lalaki ang gibuhat sa Ginoo. Hello, babae ra lalaki oy si dan ra si iba. Wala na nang bayot tomboy. Kasi nahitabo sa Sodoma ug Gomora gisunog. Gipaulan sa Ginoo asopre. Nagpa no? Wash out. Abutan na. No? So, kadlukan gid natong Ginoo. I-honor gid nato ang Ginoo. No? I-honor gid natong Ginoo. Salamat kay si Ginoo nga parte sa Efeso. Sina si Efeso? Efeso 4:23. Sige, ingon niya.
bag-uha ninyo ang inyong kasing-kasing ug huna-huna. Ipakita ninyo nga gibag-o na kamo sa Dios ug gihatagan sa kinabuhi nga sama kaniya ang tinuod nga kinabuhi nga matarong ug balaan. Busa ayo na kamo pamakak ang tagsa-tagsa mosulti sa matuod ngadto sa iyang igsuon kang Kristo. Kay kitang tanan mga sakop na sa usa ka lawas. Unsa giingon ipabag-o kanunay ang huna-huna. Dili lagi mag-akit-akit sa mga pangibog sa kalibutan. Nademonyohan man ang inaana uy kanang kalibitang giduduaan sa yawa imong utok ba nga kanang wa na nun ka sa saktong pangisip no, makikhilawas noon ka sa ikaw nga hamtong nakakaron ba no, gawa sa katong mga bata pa no, wala pa na kay kamumuang kanang mga bata pa nga kuan ba na no, pero karon nga mga hamtong na ba, mga hamtong na no, ang gitawag sa ingon ba na dili gid na pwede no? Dili gid na siya pwede nga padul-adulaan sa yawa imong utok nga imbis ang imong kasing-kasing ang imong utok mo relates kasing-kasing kaya ang kasing-kasing malimbungon ari sa imong utok ginaplano gitawag sa ingon ba nga ayaw pagkuan sa diretso na tug ingon ba kining pang kaulagon ba nga magmanipulit sa imong utok. So sige ingon ipabag-o kanunay ang imong huna-huna. So naa na gani na imong hasmag diha. Rebuke ka gidayon o espiritu kas kaulagon pahawa sa akong huna-huna right now in Jesus mighty name. Ngadto ka back to the abyss, adto ka sa imperno, adto ka sa bungaw, adto ka sa imperno, adto ka sa bangag. So yung anak sa nga mahugawan na gani ang huna-huna. So kaya ito di kay bawang sukol, pero karon kay balo naman mo sukol. So anaon siya. So review on nga gitawag ba sa itong huna-huna ba nga dapat dili ta magpa-nipulit sa utok no, harta sa buhat sabi na sa buhat 23 verse 5 ingon siya mitubag si Pablo, mga kaisuunan, wala ako mahibalo nga siya di ay ang pangulo pari tungod kay nagaingon ang kasulatan. Ang dili kita magsulti og dautan batok sa nagadumala kanato. So manay giingon dira, murag nagasagol bitaw ang pagka. Bitaw siya ingon kung makabuhat kag dautan, so wala ka ka-honor sa Ginoo niya na. Kung nakalapas pud ka, kung nakasulti kag dautan batok sa mga pangulo, nakasala ka ni ana. Keep quiet na lang gid no. Keep quiet na lang yun no? 1 Timothy arita sa 1 Timothy 2 verse 1-3. Una sa tanan nagahangyo ako kaninyo nga iampo ninyo ang tanan nga mga tao. So dadaan ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo alang kanila uban ang pagpasalamat. Iampo ninyo ang mga hari ug ang tanan nga may taas nga katungdanan sa gobyerno aron nga mahimong hapsay ang atong pagkinabuhi ug gawasnon kita sa pagsunod sa Dios subay sa husto nga pamantasan.
Maayo kini nga buhaton ug malipay ang Dios nga atong manluluwas. Kay buot niya nga ang tanan nga mga tawo maluwas ug masayod sa kamatuoran. Kay may usa lang ka Dios ug may usa lang ka tigpataliwala tali sa Dios ug sa mga tawo. Kini walay lain kundi ang tawo nga si Kristo. Ang tawo nga si Kristo Jesus nga mitugyan sa iyang kaugalingon aron sa pagtubos sa tanang mga tawo. Mao kini ang nagapamatuod nga buot luwason sa Dios ang tanan. Ug kini gipadayag niya sa panahon nga iyang gitakda. Busa gipadala niya ako isip apostol ug magtutudlo sa mga dili Hudiyo aron iwala ang mahitungod sa pagtuo ug pakamatuoran. Nagasulti ako kaninyo sa tinud ug wala ako mamaka. So si Pablo man ni nagsulti ani no. Pablo ni nagsulat. Unsa giingon? Tahuro nato ug ato ang iampo. Kana na prayer, kanang corporate prayer man nino. Kani corporate prayer. Naay personal prayer, naasay corporate prayer man ang naay prayer meeting. Like paras kanina nag-prayer meeting. So, pag-ampo ta sa tanang nasod, tanang tawos dipok nasod atong iampo. Maluwas sila. Ang sige yung diri, una sa tanan nang hangyo ako kaninyo nga iampo ninyo ang tanan nga mga tao. Dad-an ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo alang kanila. Uban ang pagpasalamat. So Lord, salamat Ginoo kini mga tawhana Ginoo maluwas kayo nila mga kalag. North, East, West, South ang katawhan Ginoo maluwas. Glory to God. No? Salamat sa Ginoo na. Iampo ninyo ang mga hari. So magampo sa tas mga hari. Ang kanang mga hari Ginoo. Maluwas ilang mga kalag. Uban silang pamilya. Tanang kanasuran. Ug ang tanan nga may taas nga kamatungdanan sa gobyerno. Muna nga magampo kita. Philippines is for Christ. Ang tanang kanaas gobyerno gikan sa presidente, ngari sa mga senador, ngari sa mga gobernador, ngari sa mga congressman, congresswoman, ngari sa mga general, ngari sa mga private sectors, public sector, no? Tanang na ay katungdanan. Ampo ba ka? Ato nang iampo. Ano man? Parang unsa giingon diri? Unsa giingon niya? Iampo ninyo ang mga hari o ang tanan nga may taas nga katungdanan sa gobyerno aron mahimong hapsay ang atong pagkinabuhi ug gawas nun kita sa pagsunod sa Dios subay sa husto nga pamatasan. Iampo kag maluwas na sila. Wala na yung mga babag-babag pa diha. May hapsay ang pagkinabuhi. Husto nga mga pamatasan. Mayo kini nga buluhaton umalipay ang Dios nga atong manluwas. No? Ano man risk 4 kay buot niya nga ang tanan nga mga tao maluwas ug masayon sa kamatuoran. No? So wala tayo lang sa pag-ampo papasalamat sa Ginoo niini. Nag-ampo ka na ba? Susugdi na. No? Sugdi na. Ano nga sa ingon ini naka-honor ta sa Ginoo. No? Na may silang panglawas. May silang mapangisip. Wala may mga gira ba? Kumahadlokon lang sa Dios ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Wala gira. Wala gi mag-inilugay sa mga kabtangan. No? Wala gi mag-inilugay. Wala gi mangilog sa imong kabtangan. Pero nganong naa? Tungkol wala lagi kaila sa Dios. Sa tinuod nga Dios. No? Kung kaila pa lang sila, dili na hapsay na, no? So muna kinala sa prayer. Prayer ta sa Israel, sila makabatong kaluwasan, prayer ta sa Jerusalem. Ano no? Prayer ta nila. Mga hari ato i-prayer. So, kanunay, pasalamat kita sa Ginoo. Ato silang dalhon ato sa pag-ampo ato sa Ginoo. Ato silang dalhon. Kaya ang Ginoo mag-interview na ana. Biblical man na. O magpadala po ang Ginoo mga mensahero ato silang panimalay.
no? Kay ang alanihon plentiful lagi, ayog supak ana, ang alanihon plentiful. Igo man tag yun kana bang magpugas ra ba? Igo ta magpugas niini, mag-prayer ta, magpugas ta niini sa ila. Lord, nagpugas ni ani Lord, Lord. Pero ang Ginoo na magpatubo niya na. O sa to si kuan na nagpugas o si kuan mo nagbisibis. Ang Ginoo mo magpatubo niini, dili kita. Hello. Ay lang po kasakit kung makangker na siya dito sa pikas nga. Kuan kay anak dito po siya gibutang sa Ginoo. Aron ang talent niya basin magamit dito. Dili diri kay daghan na kaayo adto dito ibutang. Kay kana siya potential na siya. Gamit. Una man sa tanan ang mga leader ang tan-awon manggod para nga mamunga gid na siya nga malungtaron. Potential gina siya atong tan-aw nila, potential gina sila. Dili nato sila tan-aw ng salang kahinaon. Potential. Unsa gingon dire? Sama sa unsa gingon sa pulong Ginoo? Sama sa tinanawan sa Dios. Ang ato dang tinanawan ba sama sa tinanawan sa Dios. Muna ingon wala itay katungod nga mukuhit sa puling nila. Ang Ginoo wala magani kuhitang puling Magdalena. Ang ato na ampo ng tanin nila, maluwas sila makalag. Lord, kanan mga luwas sila makalag, Lord. Salamat sa Ginoo na. Lord, salamat Ginoo. Hallelujah. Padalhan na po na sa Ginoo mga mensahero. No? Salamat sa Ginoo niya na. So, kinala ato gid i-honor ang Ginoo. Gitaw siya iyon diri ba? Ano pang last? What laws do we live by? Arita. The heart to honor authority. A heart to honor authority should permit our behavior, for we honor the Lord's appointment. Paul exhorted us. No? Do you want to be free from fear of the one in authority? Then do what is right, and he will commend you. For he is God's servant to do you good. But if you do wrong, be afraid, for he does not bear the sword for nothing. He is God's servant, an agent for wrath to bring punishment on the wrongdoer. Therefore, it is necessary to submit to the authorities, not only because of possible punishment, but also because of conscience. This is also why you pay taxes, for the authorities are God's servants. Ayos ko tag-taxes no. Atong pagpalit, na tax atong department store, na tax, na ikuan. Kana po na maligyan na po na sila tax. Ang mga balay gani na mga tax. Depende sa ilang kuan, condominium. Na mga tax bayaran every year. Tungkol sa konsensya ba? Who give their full time to governing? Give everyone what you owe him. If you owe taxes, if revenue, then revenue. If respect, that respect of. If honor, the honor. Roma 13. Ano sa ganin siya? Hisugot mo tax 13. Arita sa 13. 13.7.3 13.3.7 3.07. Wala kitay angay kanlukan sa mga nagadumala kanato. Gawas lang kun nagabuhat kita og dautan, no? Ano mahadlok man tanas panggobernuhan wala man ta magbuhat og dautan, no? Busa kun dili ka gusto nga mahadlok sa mga nagadumala sa manang panggobernuhan, di ta mahadlok nila. Kung gusto ta nga di ta mahadlok,
buhata ang maayo. So ug daygon ka pa hinuon nila. So dili ta mulabag sa balaod, dili na to sungayon ang balaod, ay aron dili kita madlok nila, no, tago-tago na noon, ana no, gibutang sila sa Dios sa ilang katungdanan alang sa atong kayuhan. Apan kung nakabuhat ka og daotan, angay kang mahadlok kanila tungod kay may gahom sila sa pagsilot kanimo, kay gibutang sila sa Dios sa ilang katungdanan aron silutan ang mga nagahimong daotan. Busa angay kitang magmatinumanon sa atong gobyerno, dili lang tungod sa kahadlok nato sa silot, kundi dili tungod kay nasayran nato nga mao kini ang angay natong buhaton. Mausab kini ang hinungdan kung ngano nagabayad kita sa atong buhis, kay ang mga tigdumala mga alagad sa Dios. So mga alagad na sila sa Ginoo di ay, no? Hello, mga alagad na sila sa Ginoo, di ta mo supak-supak nga nagahago gayud alang niining mga katungdanan. Musabay rin ninyo ang tanang mga matang sa buhis, ug tahuran ninyo ang pasidong, ug tahuran ninyo o pasidunggi ang mga anaa sa pangagamhanan. Hallelujah. Dalaygon, salamat kay sa Ginoo. No, dili na to sila sungag-sungagon, ano man. Dili ta mo rebelde oy. Kay kana kay sila ang ibutang diha, sila ang Ginoo mo na sayon na nga sila na sila katakos. Ato silang panggaon, ato silang tahuron. No. Pero mas labi gyud atong tahuron Ginoo. Pero kana mo gibutang sila sa mga kunutahon ta nila sa mga nitahod ta sa Dios. Ano? Muna nga watay katungod nga ato silang daoton. Sila ra may manubag sa Ginoo kuno silang gibuhat. Pero kita nga alagad sa Ginoo, wala tay katungod nga ato silang daoton, ato silang titwiton. So at least may musulti ta mingon, aw kana siya kay ang Ginoo ra ginibaon na sa iya. Manubag man pud siya sa Ginoo na. No? So kitang tanan maghatag tagong sa ingon to sa Ginoo. Muna nga arta sa Efeso 6:2. Unsa giingon sa Efeso chapter 6 verse 2. Ingon sa diri, tahura ang imong amahan ug inahan, mao kini ang unang sugo nga may saad, ug mao kini ang saad aron mahimong maayo ang imong umaabot ug lugwayan ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kanamo manginikanan ayo ninyo hagita nga masuko ang inyong mga kabataan kung dili amumahay no ninyo sila sa pagdisiplina o pagtudlo nga gikan sa Ginoo. So ana sila no, ato silang amumahon, no, sila pud mutahod kanato sa mga itahod sila sa Dios. Efeso 5:33. Sige na dire. Pusa kamo nga niiyong po dire. Pusa kamo nga mga bana, higugmaan ninyo ang inyong asawa sama sa inyong kaugalingon, ug kamo nga mga asawa tahuran ninyo ang inyong bana. So ana no, vice versa. So kanaling gina nay pagtawad sa isang usa kaaron makita si Kristo sa tong kinabuhi. Ana no, karta sa las Kolosas 3 22-25. Sige yun na rin. Kamo mga ulipon, tumanan ninyo kanunay ang inyong mga galon dinhi sa kalibutan. Dili lang kung nagatanaw sila kaninyo aron daygon nila kamo, kun dili sa kinasingkasing tumanan ninyo sila tungod sa inyong pagtahod sa Ginoo. Bisan unsay inyong himuan ninyo sa kinasingkasing ingon nga kamo nag-alagad sa Ginoo ug dili sa tawo. Nasayran usab ninyo nga may panulundon nga ihatag ang Ginoo kaninyo. Isip inyong ganti kay si Kristo nga atong Ginoo mao ang inyong ginaalagaran.
ang nagabuhat og daotan silutan sumala sa iyang nahimong kasaypanan bisan kinsa pa siya tungod kay walay pinalibi ang Dios. So ana no, sumutahod kita sa Ginoo. So dapat kanang always humble bitaw no, na dili ta maghari-hari. Always humble ta. Kung naa sa pamalaod, anong mahadlok man ta? Nga wala man ta magbuhat og daotan. So angay lang daw ta mahadlok kung nagbuhat og daotan, matago pa gani. Muna no. So munang ato silang tahuron kay sila po'y nagabudlay baya. Sila gibutang sa Ginoo dinha. Muna kita tahod kita nila aron ay kahapsay, kausay. Nining kalibutan na. So ana lang. God bless everyone.